Gam. Jikoy! Oh, Alira God! sumuka ni si Kuya, ay, kabang nangugas pa ta. Lingkod. Kung man niya, Nakoy, kuhanin mo ba? Pungunta na. kung man na. Ganahan ka nga motulid na balik mong buhok. Ay, ganahan, di ko Kuya, oy. Pinti, na dyan kayong iga nga si kong buhok, Kuya, oy. O sige, paribanta ka karon, pero ang kondisyon natong duha, bantayan ni Mugtarong atong tindahan ha. Kadali raan ang bantay. Bantay naman ka, ha. Bantay ka nino, pero tarungan kita, kitaghan ang kay mga customer nga ning reklamo. Imuhar mang ganing mga customer nga mga walay klaro, dili mang good ako. Sus, mo alibay pa man jud ka oy. Usa man jud gusto ka motulid imong buhok dili. Gusto ka ayo. Pero tayo sa yan, naday kay pangbayan. Sus koy, kung babayan laisgutan na kayo. 1 2 3 4 5 4 5 na ipatuloy nagtarong imong buhok. Wala tagana ni Kuya, uy. Dili ka mapordoy, ani. Sus, puno mo pordoy man nga di man ako kwarta. Sige Kuya, magpariban sa ko. Di bitaw na akong kwarta, kapaploy bitaw na. Kapahanan ako sa kong buhok, ay siguro na maibog sa kuha ba? Ibog. Uro may kagdagwag kabog. Hinawayon po kay ka, mura ba kag dili lagom ugwain? Kabar ako di ako, murag po gagangayan. Ngislit na lang wait gani mo. Otor po ning murag naog tuko o. Patungko bitaw basag paan ka sidlit ginasip o nimo ba? Ilang mo tanin yung mga suko ko, nang salig man mo, kay dili ko musukol sa inyo ha. Ay na lang yung sukol sa mo kay basig maupaw pa ka. Upaw na yatong anong Kuya do. Tugan dito. Nagtuo kag naghadlok mi sa inyo ha. Wala bitaw nadlok sa mua bitaw. Mura po buka ilang mo sa kong Kuya ha. So kilabot na mong kuya. Hindi gid na ako. Awa dili, awa dili. Mga Samo pakdi kay ka ka. ay. Mga pakdi ka. Luod gi ka. Ano to ko kong Kuya do? Kay ka Pagtay na puno. mo. Ikaw na. Kaya na ako isang mangudoy, ganiya pa mga nagparibay. Oh, pilak mo ka. Ano nga Kuya? Sayang kayo kung pangagwato Kuya. Naman nga, di palipan kay ano kay para malipay ka. Ano nga begidukol ng kunila dito? Nakisa man ang mga tawanan na. Tama to yung ka lalaki dito ya. Yan apa nito ron? Naapa. O trato na ito. Di na kayo ba? Kuya, ano? Ano? Kaniyong. Yapa ko anak Kuya. Panangyan akong ulo Kuya. Abos wala man ako tutuyo abos. Pataka man imong manghod boss oy. Pataka ra gyud na sa istorya ba. Niagi ra man sa diribos nagpahambog siyang buhok. Sa pampuday ka, koy. Wala mo ko lang inambugod. Anak mga ni sila o. Wala sila nalot sa tuwa daw. Uy, inamayin nyo ba? Kasi takatag istorya diha, kumutok na ba mo ron. Tanawa na ko niya ako. Kumuton doon niya ang Nagahi, gede kay mo duwa. Wala man boss. Kanaya, sige ya. Wala man boss, sorry kay boss. Wala, day ha? Kanaya, ipakong Kuya. Da, gipakong lagi gaba. Pre.